As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong iampo nining misa ang kalinaw ug kasulbaran sa problema sa tibuok kalibutan, labi na kining kagubot ug panaggubat sa mga nasod, nga ang pagtuo sa Ginoo mauntay muhari ug musunod na unta ang mga leaders nato sa mga nasod sa pamaagi sa Ginoo aron masulbad kining dagko kayo mga kadautan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang mga pagpamalit aning ato mga slots nga unta buhongon sila sa Ginoo sa mga butang nga ilang ikinahanglan alang sa kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghogi ang mga pagampo sa tanan nga nagadayeg kanimo, pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ako mahimong Dios sa tanang banay sa Israel, og sila maakong katawhan. Gikaluyan ko dito sa disyerto kadtong miikyas aron dili sila mamatay. Sa dihang nangandoy silag pahulay, nagpakita ako kanila dito sa halayo. Mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay, busa gipadayon ko pagpaila kaninyo ang akong gugma, kaninyo ang gugma kong walay paglubad. Tukuron ko kamo pag-usab, ug magbasal kamo sa mga tambor, ug magsayaw tungod sa kalipay. Mananom kamo pag-usab og mga paras dito sa kabungturan sa Samaria, ug kadtong nagtanom, makakaon gayud sa mga abot niini. Oo, moabot gayud ang panahon nga ang mga bantay musinggit gikan sa bungtod sa Ephraim. Tana, mangadto kita sa Sion, ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig, giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan, giluwas niya ang tanang nahibilin.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamati ang pulong sa Ginoo o mga nasod, isang yaw kini sa lagyo nga kayutaan og ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagbantay siya kanila ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang hakog, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit motunga sila sa kinatumian sa Sion. Magmaya sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayaw, ang mga batan-ong lalaki ug usab ang mga tigulang. Ilisan ko ang ilang pagbangutan ug kasadya. Lipaya ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubok. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kaluluwa.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita og miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya og mituaw, Sir, anak ni David, kaluy-i in town ako. Ang anak kong babae giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae og miluhod sa atubangan ni Jesus, Sir, tabangi in taon ako, miingon siya. Sa Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak og ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod kana Sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto dayong gutlua naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Diri sa atong tubag sa Salmo niingon dinhi nga ang Ginoo magbantay kanato maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Nya do na sa ni kaning Salmo 31 man ni. Ang Salmo 23 nindot sad kaayo nga moingon, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Nindot no, sa ato pa day ko ang Ginoo magbantay nato, muratag iyang panon, wala nay magmakulang pa kanato. Lingi ako no imong tupad ina kuwangan pang imong kinabuhi. Mutan-a ba? Napay kuwang. Kung feeling kay nato napay kuwang ang atong kinabuhi, pasabot ana dili pa ang Ginoo mo'y nagbantay nato. Or basin og buangon ta nga membro siyang panon. Ana bang magkasaag-saag ta ba? Mubuwag gid ta sa panon sa Ginoo. O unsa may makapahimulag nato sa panon sa Ginoo, dili kay iya tang isalikway, kung dili kita maoy mosalikway niya. Muna ang Israel, ang nasod sa Israel, misimba og laing mga Dios-Dios og bungkag sila. Mura silang mga karnero nga wa nay magbalantay, bihag sila sa lain-lain nga mga nasod, labi na gyud ngadto sa Babylonia. Bihag sila. Apan ang Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias, misaad siya nga moabot ang panahon nga ako mong tigomon pagbalik. Pero ang kondisyon, maminaw sila sa giwali sa propeta, labi na ni Jeremias. Nga kanabang mubalik sila pagpaubos, nga dili na sila magbuot-buot og lakaw-lakaw sa ilang gusto, mubalik sila pagpaminaw sa Ginoo. Ngilay na sang lingi sa imong tupad na mamalik na ta. Daghan kay nato nga di ganahan mo balik
Nang litan ron, wa na mo magtingog sa imong silingan kay nag-away mo or sa imong office mate, nag-away mo, nya mo balik kag tingog. Ha? Mo balik kag tingog. Pananglitan ron, nagbuwag na mo sa imong bana kay nangabit siya, wa na gid mo tagda. Nya mo balik pa kag higugma sa imong bana nga nangabit. Ha? Di na padiroy, di na mada. Kana, patay yung ka diha. Nganong magbuot-buot man kagkuan, nga pabalikon man kas Ginoo. Nang litan ron, imong asawa, nang laki, nga imo pag yung gikulata, una ni mo palayasa, nga karon nag-antos na yung taong imong asawa, kay gibiyaan sa siyang laki, kung man, imong balikan, o mangitas kaglain. Buangon ka. Nya magpuyo-puyo na balang mo. Nabitay na suko nako, maura ba'y nag-imbitar nako og misa, nya gihatod ko niya, ingon day siya, Pader, batian ng inyong pamaagi simbahan, oy, dugay man kining inyong declaration of nullity mahuman. Nako, ngano man day ay siya, ako magud Pader, na ako'y asawa ng laki, akong gipalayas, nya karon kakita man kog bag-o, hapit na mi muna po katuig, file ko declaration of nullity, dugayas ang mahuman. Ay, anong lisod-lisoron maminimo? Naku, kisa may galisod-lisod nimo, kami o ikaw? Ngano man sa nangita man sa kaglain, nga wap aman tumahuman imong minyo, imong tatong gihumandaan o naka nangitag lain, dali-dali sa pangitag lain, ikay gadali-dali mo nang nagkalisod-lisod na noon kakaron, kami naman o imong basulon na kami dirigat tinarong rami sa among pagkapari. Di ba? Dali-dali yung pangita og lain, nga di pa man yun makasal, kay iyam tong gibuwagan. Ang pinakasayon unta ato, ni file o sa siyag declaration of nullity, mao man ay pamaagis Ginoo, kung gusto siya nga mangitag lain, ayaw sa pangitag lain, una pa ka mo file og declaration of nullity, wa na, awahin na kay nang tanan, nakasa, balik usas Ginoo, pag tinarong, file kag declaration of nullity, maghuwat kag kanos ang ma-approve, kay doon na may timetable ang simbahan, nya di sana madali-dali, kay dili, biya na mo'y among trabaho kaming mga pari nga in charge, ana, nagdamig mga parokya, nagdamig laing mga ministry, dili na mo'y amo rang giatiman ka ng inyo dihang problemas kami nyoon, kamura ba dihay nagsigig tinukhangay niya, kami mo inyong problemahon. Wala bagin mo muhatag na mo ana, kwarta pag minyo ninyo, wagin mi natampo diha niya, kami na no'y basol-basolon. Mauna, ighuman unta to dayon, ikahuman nagka-approve sa imong declaration of nullity, mingon ika, Lord, salamat. Wa na ko'y tulubagon atong akong kaminyoon, kay buangon kay ito akong naminyoan. Invalid ang among kasal, kay buangon kay dito siya daan. Sige, pahilabot og laing laki. Karon, kung imong itugot, Lord, makakita unta kog laing babae nga kanang makasabot na gyud ko, or makasinati na ko sa tinuod nga gugma sa usa ka babae. Mao na moabot dayon. Una pa ka mo sugod sa dog process sa inyong kasal. Dili makasa. Mamalik ng tas Ginoo eh. Balik ba? Kanang imong anak, nagisigihan imong kasaba, kay tungod lang bugoy na kaistanan karon, nya sa una imo ginang sapuang-sapuangon, imo pa gani nang hapakon ang langaw nga mutugdon ana, nya karon sigihan na nimo kusi, sigihan na nimo kasaba, sigihan na nimo yaw-yaw. Unsa man na, Dios non pa na. Ha? O mo na, balik atong Dios non, katubang imo siyang sapuang-sapuangon ana, katubang imo siyang atimanon, dili punayag yaw-yaw, dili punayag kasaba, kay basig mo samot nagkabugoy. Mao na ang babae, niingon siya diri sa atong ebanghelyo, Lord, tabangin taon ko kay nga akong anak giyawaan.
Nya kay dili man ni sila sakop sa Israel, kay Kanaanhon man ni, Kanaanite woman man ni siya. Niingon si Jesus, dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak kuhaon aron ipakaon sa mga iro. Magutman ang akong mga anak. Pero unsa may gitubag sa babae, bisag mumho ra Lord, igo na para sa iro. Mumho ba? Malipay nila ng iro nga motilap sa mumho nga mahog. Unsa man ning pagkabalikas sa babae, kanang niadto siya sa Ginoo, naa ang pagpaubos. Dili na siya mo insist sa iyang gusto. Ang iya, bisag unsay ihatag nimo nako Lord, basta gikan lang nimo, kahibaw gyud kong maayo na. Basta gikan lang nimo. Kita kusog kitang modiktar sa Ginoo. Ginoo, ayuha akong kanser. Basig ang ayuhon sa Ginoo kanang imong kahadlok sa kanser. Di ba? Ilinga imong tupad, yung nahadlok ka makanser. Ngayon ano? Ilinga ba, yung nahadlok ka makanser? Magtanaw bitaw ko anang mga tao karon napuparihar sa nakog edad o banggay nako manghod pa nga nag-ana na maglakaw. Sige nag-ana ba? Sige glakaw. Paralyzed na. Muana dayon ko, Lord, sooner or later basig mauna na idangatan ako. Kay nga akong papa na inana biasad, ang akong maguwang karon paralyzed pabaya hangtod karon. Sa ato pa naagin sa among pamilya ang pagka-paralyzed. Ako ba nga igagaw? Pulos-pulos na nagana, paralyzed. Bago gin akong igagaw karon, nasuod kay mi ana. Dito tao sa ospital, akong giadto, paralyzed na sad, pikas body. Nya pupariha rami, dol-dol rami edad. Ana. Nya, unsa may akong gibuhat? Yay, padong nagyog ko ani. Ana. Unsa may akong gibuhat? Lord, wag tanga ning kahadlok nako nga maparalyzed. Mo na akong gibuhat, di na ko mahadlok maparalyzed. Pastilag ugma maparalyzed tinuong ko ano. Sugot mo? Sugot mo? Okay ra ninyo? Maparalyzed ko ugma? Na, kamoy giyawaan. Nga di man mo musugot, na nga og pagbuot sa Ginoo, pader, okay ra gyud kayo na. Di ba? Mukalit ra mo na siya, para sa akong papa, namahaw mi ato, ibuong siya nga inigana niya sa iyang kamot kuha siya sa kanon. Di naman kaabot sa kanon, ang iya naman ang bahawan iyang makahig. Isang ano man yung mga nusintin taon kami dito. Yung ano man, unsa may imong gibatin siya, duka. Aw katug diha, duka man ka. Lasitis buntag, mana siya maligo, natog, higda. Sus, nagsigi na maghagok, niabot na alas 10, di naman mo mata. Pukaw, di na mata. Hangtod, niabot alas 12, di naman mo mata. May gani among igagaw nga bugoy sa kaistanan nga nakatrabaho sa ospital ng utility din ito. Ngadtos amo, tanawa ra ni mano diri. Din aman mo matay siya. Uy, giatake man ni. Dadas ospital. Dadas ospital. Sus, tulo ka adlaw yung dili kamatay ang taos papa. Pagkamata, na katunga na lawas ang dili mo lihok. Wag iti mailhan. Tana maghuna-huna ako, igmata na ako, basig igana aksyon ako bangon. Uy, ano man hindi naman ni malihok pikas lawas. Niabot na di ay ang paralyze. Nya, unsa may atong angay wag tangon, ang kahadlok. Kana yung kahadlok. Nya kisi-kisi din ta, adto ta, pahiling ta, hiling hala, unsa pa na diha. Ay, dawata na oy. Ang unang buhaton ang pagdawat mo na ang babae ningon siya bisag mumho akong dawaton. Nya tungod sa iyang pagpaubos ang Ginoo naluoy. Yung Ginoo kamao day kang mudawat og mumho. Tagaan ti kag usa ka kalderong pagkaon ug unsa man pauli na naayo na tong imong anak. Og naayo gyud ang iyang anak. Dinhibita sa atong parokya kaning atong slots mumho ra man
nangayo lang tag mumho ba ninyo. Nya mohatag mo mumho. Na mingaw kay mga naong. Mumho lang ba kanang gamay ra yung porsyon sa inyong kwarta ba? Pila ra ng 500 pesos. Mohatag mo nagkausas usa ka buwan 500 pesos. Nya inyong adlaw tag 600 sa ato pa sa 30 ka adlaw kuhaan la nimo usa. Di jud ka kahatag ana. No? Ikaduwa masag abot 600 among adlaw pa der. Kuhaan raman 400 raman kapin minimum nya kuhaan pas deduction di 300. O lagi nya usa ka buwan di gid ka kakuha dig usa na para imong ipalit og slot. Oh. Hoy. Labi na gyud dako-dako na ron imong kwarta palit sa kag 1,000 kaning atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Ako din i-report ninyo para mahibaw mo. Ang atong Paras Kumbinto kaning San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces is BFDAG nanatay halin nga 32,674 27,326 pa ka slots ang available. Nya nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 nakadawat na sa tag 155 ka 20 slot challenge. Nya ang ato sad nga Mother Mary's Healing and Deliverance wa na gyud kaabot og 1,000 ang nahibilin. Ang atong halin 5,020 ang nahibilin karon 980 na lang yun ka slots. Atong pakpakan. Praise the Lord. Tag 1,000 ni siya. So, ug mamalit lang kitang tanan ani, kitang naay mga mumho. Ato, inyo lang na ang dakong porsyon. Ang mumho lang mo ihatag nganhi sa simbahan. Slot ba slot? Mumho, 1 piece. Nya, mauna na'y padaghanon sa Ginoo. Siya na'y magbuot. Kay ang mumho di ay sa Ginoo, igo ng makawagtang sa yawa sa atong kinabuhi. Kanang yawa bitaw nga naghatag na tog kabalaka o kahadlok, hangtod na lang hinoong mga ratol na lang ta, hangtod na lang noon nga mupatay na ta, papahawaon ra nas Ginoo pinaagig mumho. Mo na ang namalit og slots din hinato, ang ilang mga kahadlok, ang ilang mga kabalakas kinabuhi, nangawagtang. Nga gani ni testimonya nako nga di gyud siya kapugong sigig pangasaba siyang mga anak. Nya sa sige niyang paminaw sa atong humili, nya nipalit na sad siyang slot, kay ang kasagaran niyang hinungdan nga makasab-an niyang anak kana gyung pag-usik-usik sa kwarta, mga pagkaon, kanang ilang mga kurinti, ana nga magsigig sige lang ya po gamit ba na mga gadgets nga bisag wa nas oras nga iyang gusto makayaw-yaw gid siya ana, usik-usik ba. Karon di na gid siya muyaw-yaw, wala na gid siya yaw-yaw para ana mga butanga. Kay ngano man iya nang let go kining iyang gugmas kwarta pinaagis pagpalit og slot. Nakaingon ko kana pa lang na ang gamay kayong butang nga di na siya muyaw-yaw. Dako na kay nag-impact sa relasyon nila sa pamilya. O moabot ang panahon, makaingon gina siya, nawa na ang yawa. Kay katong anak, nawa na yaw-yawi, marelax man to. Nya ini ka-relax ato, musugo na sa to siyang higugma sa iyang inahan. Nya ang inahan nawa na magyaw-yaw, gamay lang aksyon sa anak, nga mo aksyog paraig, iya day nang hangupon. Nya maka-feel ang bata nga, kana ganing accepted na kay siya, wan siya gibranded nga tapulan, usikan, badlungon, musamot na gitog paduol sa mama, hangtod nga mawagtang na gyud ang kanang yawanon nga mga batasan. Mao man ay technique god. Asawa, sige paampo nako, pader. Hurot ng akong rosaryo, sud 15 ka tuig, wa gyud
usab ning akong bana tabangi taong kog ampo padir unsa pa may akong buhaton nga pagampo aron mausab ning akong bana wa man gyud mausab ana ilingi imong tupad ing nagna kay bana inana unsahon na nimo di gyud mausab ang akong giingon niya pagampo nga mausab unta nang imong kasing-kasing nga dili na ka magsigig pangandoy og laing bana. Unsa man nangandoy og laing bana? Kana bang nangita kag bana nga ang batasan wa dihas imong bana. Ayaw pangita na. Kanang batasan sa imong bana maoy dawata, maoy higugmaa. Nya mo na ingnang Ginoo tabangi ko nga mausab tani akong kasing-kasing di ko mangitag laing bana. Kining ni as akong kinabuhi ron maon ta ni akong higugmaon nga makaingon na unta ko niya maging sino ka man mamahalin kita kana bang makaingon ka ba nga bisag di na ka mausab wa na nay problema nako ug di na sa ko mangandoy nga mausab ka pero kay sala man ning imong gibuhat nga bisyo nangandoy ko nga mawagtang unta ning imong sala pero bisag man kinaunsang panahon ako gyud kang angkonon nga akong bana higugmaon ti ka kana mo'y pangayuas Ginoo sig pangita ng banang wa diha di ba naay sige gakos-gakos nimo imong iwakli mangita ka atong unsa man batasanas bana kanang parehas pare ngari nakaspare ana padong unsa naman hinuon ka kana yung batasanas imong bana kana mo'y ampui nga imo nang madawat, imo nang mahigugma, imo nang maunungan hangtod sa kamatayon, kana mo'y sakto. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad, yung na mamalit na tagslat. Aron ba maanad-anad nakaglitgo anang imo bang so selfish you guys tanan. Sige na, nindog na ta. Pagampo sa katawhan mga igsoon giguba ni Kristo ang babag sa pag-iyahay sa mga Hudiyo o sa laing mga hintel busa malaumon kitang mudangop kaniya uban sa pagpaubos ug moingon kita makagagahom nga Dios kaluy kami makagagahom nga Dios kaluy kami nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan mamahimong agianan sa kaluoy, sa kalinaw, ug sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluy kami. Nga isip katilingban sa mga matuuhon, dili unta kita mabahin tungod lang sa gamayng mga babag, sa pagdumot ug kayugot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluy kami. Nga ang mga inahan nga nahingawa ug nabalaka pag-ayo sa kahimsog sa ilang mga anak dili unta magkawang sa pagdangop kang Hesus aron matabangan ug mahupay magampo kita sa Ginoo makagagahom nga Dios kaluy kami nga magpakita kitag pagpangga ug pag-amuma alang sa mga nanag-antos nga katawhan sa walay pagsapayan sa ilang kahimtang, sa ilang kaliwat o tinuuhan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluy kami. Nga si Halangdong Tifilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo
ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Makagahong nga Dios, kaluoy kami. Nga sila nga mihalin na gikan niining kinabuhia uban sa Dios nung pagtuo, magsadya hangtod sa hangtod dito sa langitnong puloy-anan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Makagahong nga Dios, kaluoy kami. Langit tong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is worth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, santusa kining mga gasa ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umatar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylom. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanunan sa matagalaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluan, luwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among
manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugan, himaya, ang sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kalim. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo niya ay nakalawat kanimo, at kanimo lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang Ginoo, akong magbalantay, wala na'y makulang bagan ako. Sa lunhaw sibsibanan, iya kong idala sa tubig na malinaw, ihupay king kalan. Sa matarong adalan, iya kong kiparakaw, matinudanon siya sa iyang saan. Umisan mo damon ang landong sa kamatayon, wa ako'y kahadlukan, kaya na siya. Sa kanunay, iya kong gibusog, taliwala sa akong mga kaaway. Buhong sa panalangin, sa adlaw nga tanan, magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa kahangturan. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat,
gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang iyang healing power. Nya mulihok rani kun mapaubsanon ta kanunay andam tang mudawat bisan mumho nga kaluoy sa Ginoo. So ako sad magpangayo sa kaninyong mumho sa inyong kaluoy nga mopalit mo tagsa lang kaslat para mahumanan kahalin ang atong slat. Is BF DAG 500 pesos, MMHD 1,000 pesos. Salamat kayo. Atong DISAP nagpadayon patagdawat kung gunar na pa'y gusto ninyong mo invest 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Nya naaroy atong 2,000 Hail Marys nga pagampo adto dito sa FLA office. So kamong gusto nga mo apil gikan karon hangtod nis hapon 2,000 Hail Marys. Salamat kay sa ato mga 2,000 Hail Marys group na naghimo niining nindot nga sakripisyo ug pagampo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong